pagkalinaw ni Kristo, maanaa kanimo. Assalamualaikum warahmatullah. Kalinaw og kamangiluyo ni Allah manaa kanimo. Si Mary ug Yusuf. Ang kapasayloan sa mga sala, gugma o kaluwasan sa kalag, Kay iya man ang gingharian, gahom ug ang himaya, hangtod sa way kahangturan. Maumao ra gid ang Christian ug Islam. Mikiplayo kako, madre. Nakigsuod ka sa usa ka madre. Apan sama na to siya, Kuya Rahim. Pilipino usab si Mary. Kuyaw ko sa kanyan ko Islam. Dako siyang hulga sa Islam. Awain ka, biyai siya, kalimti siya Yusuf. Kung musupak ka ako, pakibali akin sa kanyan, ipapatay ko siya! Dead or alive, apan gusto kong kuhaong patay si Yusuf! Yes, sir! Yusuf! Gituis ninyo ang katarong ug ang pagtulunan ni Allah. Ayaw doon! Gihinuan ninyo ang katarong! Inyong gihinuan! Si Mary ug Yusuf. Kinsa ka ug unsa ka man? Ang tawa ko, Antuna Kabes. Ikaw, ako nagpangitaw kalinaw. Suka sakin dimbabanog sa makampian. Ikaw, ako may kasing-kasing. Suka sakin adin apuso yan. Ikaw, ako bati kayon og gugma. Suka sakin napakagadam sa kabaya. Si Mary ug Yusuf. Sugilanon sa pakigdait. Ug sugilanon ni igo lang misubay sa pagbati nga tawhanon. Ang gugma mapailubon ug maunungon. Ang gugma mulungtad kayo. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algina Bakita, spinner Nelson Tantano, technician Achilles Hisem. Dalit kininyo sa Super Radio Production Center. Kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Tungod sa kahinangop nga nakita sila si Mary ug Yusuf, migakos si Mary sa ulitaw. Apan bisan giunsa pagsiguro ni Yusuf aron gyud sila magkaikyas, nasakpan sila pagbalik nila ni Rahim. Gusto ni Rahim nga si Yusuf may mapatay ni Mary, mao gitunol niini ang pistola. Bisangtop sa nahuna ni Yusuf nga manimpad, mao nga nagpakaroon ingnon siya nga pusilo niya si Mary. Apan sa kalit lang ang mga kauban ni Rahim ay untay pusilo ni Yusuf. Apan wa day balag armas kay gikuha ang daan og bala ni Rahim. Nangandam sila si Rahim kay ilang bitayon si Mary. Ug unya gisugo ang iyang kauban nga buhian ang virus didto sa mood. Ug uwahina ang pag-abot nila ni Sandro sa mood. Gibuhian na di ay ang maong virus. Magkari, iksuon, niya ang lahi nga sumpay ni ngatong sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sandro! Napay mga kaway! Fireman! Doon na pa'y mga kaway! Nagsulo mo uniform sa Helicon Maintenance! Kami! Trigger! Okay na, sir. Nakatago na yun. Trigger! Sir! Cover me! Okay, sir. Go! Kumusta, sir? Okay na, trigger. Tulog na Ben. Tulog ka kayo na ko. Trigger. Claire! Naurot na siya, sir.
Sige na, Villegas. Yes, sir. Parang na bilya. Magawa sa talo ni. Bumano sa taga-epidemiological. Uban si Major Sheila. Let's keep moving! Now! Yes, sir. Na-release you the virus. Medyo! Ano ba? Kung na-infected sa virus! Ginoo ko! Kung na-infected, na-infected! Major! Major! Kaluhay nilang talon, Major! Bigawas, ang dugo sa ilang ilong o baba! O may bibutoy-butoy sa ilang mga naong! Sa tanang mga dapit sa mall, maulaning kwartuha ang safety sa virus. May nakasuot ng mga terrorist underground sa mall. Kanahimutangan sa main chamber sa centralized aircon. Ang wa makasulob og antivirus suit mo'y nego. Tinataangay nga magbinasulay tungod ring nitabo sa mall. Pero mangutana ko bahin sa inyong mga gwardya. Nganong nakalusot man ang mga tao nga nagda sa mga virus o gibutang sa aircon? Giatiman na nila ni Major Sheila ang mga infected ug ang virus nga naa pa karon sa tanang daking. Ipangitaan ako noon saon nga diligid mo hungaw. Ug anam-anamon kini aron ma-deactivate. Gipamutangan na nila og mga deactivator. Sures na tabo, Miss Bermudez. Sa nga sa mong serbisyo gibuhat na mong tanan. Dili lang kay ang inyong mall ang nabiktima sa mga demonyo. Lakip ang duhag ka syudad. Nabiktima usap. Huh? Ang syudad sa Lapu-Lapu ug ang syudad sa Lisay. Oh my God! Magpabilin mo din Miss Bermudez. Agda ninyo ang taga-epidemiology kuno sa ilang mga instructions. Alang sa mong kasayuran, Miss Bermudez, wapa ko mahibaw kuno sa nang nahitabo sa manghod kong nga madre. Natuwa pagyapot sa mga kamot sa mga terorista. Unsa, Major? Okay, dinila mo. Good. Ang ayan na nga bitayon si Madre diha. Bitayan na niyo si Madre, Haji. Ayaw! Ayaw yung kilaptis, Mary! Yusuf! Pasagdi, Yusuf! Timalig yun ang labing makagagahong mao'y mahukom. Ug dili ka ning sakop ni Satanas! Dili ka, Yusuf. Ari ka dire. Yusuf! Aron bantang sa imong mga mata nga magbitay si Madre. Kuya Ryan, maluwi kay taon. Yung taon, Kuya Ryan. Itaod na ang pisi sa liog sa Madre.
Mao nato. Kung luwason ka sa inyong gituhuan nga Dios, ang fake ninyo nga Dios. Biraha ang pisi aron mabitay si madre. Biraha ang pisi. Biraha pa ninyo, Haji! Wa na magtugkad imo mga tiil sa yuta, madre. Sige pa. Gusto ko taas siya magbitay. Lord Jesus. Sige pa. Gusto ko taas siya magbitay. Mary! Dali yun. Mary! Mary! Ang atong gitaguan mo rin ilang hitalgit. Ayaw! Wa milabot! Mangon ko ni Major Santa Cruz! Mayroon na. Salamat yan. Salamat sa Diyos. Dali. Magpakita ta. Hapit na ba mong ngit-ngit? Dali, Mary. Barog. Mary. Dali. Barog na. Yusuf! Ayaw! Ayaw! Ikaw mo ilang tuyo, Yusuf! Bumawas ko! Ilang kapatsot! Yusuf, nagtago ka! May samad ka! Ayaw! Ayaw! Binili ko sila! Pabili niya. Yusuf! Ceasefire! Ceasefire! Po, dinig ini hasil. Morning, Riha, Trigger. Oh, Miss Bermudez. Don't worry, Major. I'm clear. Declare na ko sa mga doktor. Mayakon mo ka na, Miss Bermudez. Yan na mo ang blueprint sa mall. Yes. And what about it, Major? Diya din yung mga dapita mo subay ang hangin na nagdaas virus. Yati man na ganin nila. Hopefully, ma-deactivate na ang tanan. Salamat sa Ginoo, Major. Kaluoy sa mga nangamatay. Oh, doon nagidili na matabang pa. Mga matay gid sila. Pero doon na pa'y masalbar. Pero pipila na lang sab sila. Excuse me. Peter. Good. Naraidan ninyo ang safe house ni Rahim. Good. Usa? Wa mapil si Rahim? Nawa si Rahim? Kung mao ka na,
Niya pa sa kakuyaw ang Cebu. Kung kaya mong isipin, kaya mong gawin, isa-isang hakbang lamang at ika'y makakarating. Nakaikyas na sab si Rahim. Tulad Unsa pa'y dugang mahitag, magkaring igsuon. Nung tilang kanunay ang uban pa mga sumpay, ning lahitang sugilanon. Si Mary o Yusuf. Sugilanon na sinulat ni Fermin Culliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Akil Sesson, ug laing dalit kaninyo sa Suti Radio Production Center. malaya sa mundo.